Natuhog naman hinungin. Ako na lang limpyuhan ang iyang samad. Ayaw kikapang akong sama. Rodel, nganong dili man niya maipahigap ang imong samad? Rodel? Sakit. Unyo sa imong plano karon? Munago na ta. Ha? Manago? Kinsa man gid ang mga tao nga imong gikadlokan ha, Rodel? Please. Mapahuwayaw na ko. Sakit ng akong uho. Okay. Katuo ko na. Ha? Kipiyo na sa piyang mga mata. Oh. May lapad ka ba itong umurak lamesa? May panapton na kitapon. Anak ko di ang mapahaway. Sabrina! Sabrina! Galmo! Angel! Ay, man mo ay! Oh, Kading, Sir, tanawa ang tubig. ha? Ano man ang tubig? Nipuwa mo na. Ugikan sa ibabaw ang puwang na misagol sa tubig. Ano man ka na? Dali, atong subayon. Atong subayon ang sapa paingon sa ibabaw. Sir, gulbaan mo ko, sir, eh. Dali na, Kading. Atong subayon kung unsa ni puwang na misagol sa tubig. Ay, Madam, nganong nagsige makagpanghupaw? ikabuhi ko. Gusto kag ini tubig? Hoy, Annalisa, pagtugan sa tinuod. Wa pa kay nakitang multo din sa akong kwarto? Wa man, madam. Mayo hinoon. Sultihi gyud ko ha kung makakita ka na ni Sabrina din sa akong kwarto. Madam, nakasiguro ka nga mahimumulto si Ma'am Sabrina? Ana, kalit siyang nawa, di ba? Usa, posible nga may dautan ng nahitapo niya. Madam, Nahibaw ka ba nga buhi pa ang akong amahan? madam. Patay ng imong amahan, madam. Ikaw rin misulti nga patay na siya. Oo. Patay ang iyang lawas. Pero buhi ang iyang espiritu. Milikoy naman sa dis, Madam Mercy. Madam, mas maayo tingali nga matuog ka na lang. Anong pagkatulgon mang kunimo o mang kumagduka? Oh, sige. Ayaw nagkatuog. O ka na ba? Ay... Amo sa man, giandaman na nimo si Padre Ramon og pagkaon? Noon sa naman is Madam Mercy. Nag-iskot naman sa dis namatay nga pari. Uy. Ana, Madam, patay na lagi si Padre Ramon. usay patay. Buhi siya. Samang ka. Lakabi, pagluto og bisayang manok kay aron makakaon si Padre Ramon. Pero, dili makapabiyaan ni Sir Rodel, madam. Inahan ko niya. Makabuot ko ni ining baya. Mong sige na, pagluto og tinuwa nga bisayang manok. Sige, madam. Nga na magkikanis, Madam Mercy. Nga makalit magkisgot ni Padre Ramon. Nga dugay raman ning namatay. Sir Del, nag-ana na dyan kapuwa ang tubig din eh. May nag-ihaw tingali og baboy sa ibabaw. Ha? O tuod sab no? Basta nung doon ay nag-ihaw og daghang baboy sa ibabaw, sir. Uy. Kading, Sir, tanahong gamay ilinaw. sir, kapuwas tubig, sir eh. Mura magdugo ang nakapapuwas sa tubig, sir. Dili ni mo. Kinahanglan makita natong tinubdan na ng pultang tubig. Unsa ba?
May naghilak sa luyuan ng dakong bato. Oh, Lo, Elmo? Ikaw na, Lo? Lo, Elmo? Ikaw na? Ano naghilak ka? Oh, dili. Babae ka nang nagkuhob sa bato. Hindi pa tayo siya. Unsa? Tag-awa at tabatuan. Unsa mo nang puwas sa bato? Tugo siya na. Murag dugo tuod kini. Pero, unsa man nga dugo? Unsa man nga buwa nga? Uy, lo. Ano nagtungko man ka ng kabatuan, lo? Oh. What? Dugo lang naa sa ibabaw sa bato? Nagtuwa ko na. Nakang igil ka na. Ha? O ganun nagtuo man ka, anak, Lo? Nawa si Angel sa bahay. Dili pa. Oo, nawa. Nagkutaw si Angel ang datas para kay Madam Mercy. Napagbibiyaan ko siya. Kung wa pa na ako siya biyahe. Ingaliun na siya madadin his kriminal. Lo. Ili kay si Angel ang nawa, lo. Hangtod si Ma'am Sabrina. Wa na makabalik sa bahay nga nangita ang Angel. Si Angel ang una kong nabantayan na huwag kang sabay. Mauna yung pangita ko siya din sa sapa. Ang mauna niya, ang akong naabdan din sa ibabaw. Nagbanaw na dugo din sa ibabaw sa kabatuan. Mura o gibisbisan dugo kining kabatuan doon sa ubos sa busay. Pero, kung dugo kini ni Angel, hain mo yung lawas. Mausap ka na ang nakapalibog na ako. Kung hain man ang lawas sa tag-iyaing maong dugo. Kinahanglan makita na to si Sabrina. Dali, matungas pa kita sa ibabaw sa busay. Naluto na girang tinuwang manok. Ako na ni pagmuan. Oh, sa meron. Mura og nalambang nga pultahan. Na mauli ka sila sa Sir Dal. Sir Dal? Maray Carding, ni ana mo? Wa may tao din sa sala. Unya, sarado sa pagpultahan. Huna-huna nang tingalin ako kung nabati. Balik ko na lang ako sa Madam Mercy. Ako siyang pahibawan. E naluto ng sinabaw nga bisayang manok. Sabrina! Angel! Ma'am! Ma'am Sabrina! Ma'am! Huwag magitaw din, Carding. Hindi ko sa tubig din sa ibabaw, sir. Buot ipasabot. Nga dito sa ubos ang gigikanan sa dugo. Sir, mudangon na sa kapulisan ni si Roy. Magpatabang na nila, sir, sa pagpangita kang Ma'am Sabrina o kang Angel. O niya na tamanawag. Tingalig mag-ungnaw sa kakuyaw si Sabrina karon. Ay, dili nga kumakatugas pa. Pawali na lang, Lo. Ubanis sila si Mama o si Ana sa bahay. Panalangkagid mo, ha? Oh, sir. Dili ba mo nga? Dili na tumakitaan karon si Sabrina. Mupadayo ba ta sa unahan, sir? Sige. Dali. Mutungas pa ta sa ibabaw sa sapa. Madam Mercy, gusto ka mo higop o init nga sabaw sa manok bisaya? Naluto naman. Para ka na ni Padre Ramon. Pasagdi lang to dito. Oh. Kuhaon ra niya ang iyang paboritong sudan. Parehas good sa una. Diba, misulti na ko ninyo nga ganahan kayo og manok bisaya si Padre Ramon. Madam, ngano na kasiguro man si Padre Ramon ang ikuha sa sudan sa una? Oh, naibaw lang.
Sa man, lami ba ni mong pagkaluto ang sinabaw nga manok? Ambot lang ka, madam. Uhaan ka, tika. Na sige, dadi ko og sabaw diri. Butang ilang og usa ka paa. Kay ganahan og paa sa manok si Padre Ramon. Sige, madam. Magkuha ko. Maayo lang unta kung makagusto si madam sa akong linuto. Uy. Hain naman naglutuan ako sa manok. Uwa na sa lutuanan. Uwa magkita na ako. Haunas lutuan na ng kadero. Sa gilutuan ako bisayang manok. Ang ano, uwa naman ni Dinhi. Basta na. Ay naman ang akong gisugo ni mo, ana. Madam, nawa ka diro nga gilutuan ako sa bisayang manok. Aw ginana tong Padre Ramon. Unsa? Nagata guys. Alas 5 na sa hapon.
Trira. Pila. Sa. Ako doon. Pamratag si... Oo, pamakan na uli ah. Dugay naman na. Ambot. Milo dayon. Ay, sarag ko ka maligo. Doon ay birds. Kanda ay bird brand. Oo. Milo dayon. Sapa. Wa maging... Sapa. Hanggang 24? 13 o 11. 30? 13. 13? Ha? Plaster na. Plaster na. Giyon sa manin mo na. Sumbong kakadawang ako bilay. Nya, manumbag na idayon. Nan, alam mo ko dyan eh. Maulag dayo na. Dong, nabay disco sa kayo niya dong. Naay ka na pitang magic dong. Magic. Magic sarap. Magic sarap. May disco niya daw. 17. 18 taon.